Lagi. Wala na akong manggod. Nabilin mo yung milk. Hindi ka mayas kaya to. Putik ka may sipi. Ano naghilak mo ni sipi? Pirino! Ano naghilak mo ka? Asa man ako snack. Putik ka may tamang snack din, no? Tanaw sa mong bag, be. Yati, dako kay kag bag. Sulod snack niya na, be. Huwag na sa ibi. Kung dili ko musulod sa eskwela, kung wala snack, bahala dyo ka dira. Ati labada ni mga bataan ni karon. Kami biya sa una gi. Sugot ra magani mig kanon bisag way sudan. Kadali lang ha kay diskartes kuya. Pagilom na dira ha. Pagilom sa dira, diskartes ako. Ati may lagnato diri si Madam Krag. Ma'am! Ayo, may buntag. Madam! Ay, gawas na. Dam! Aray sa ragod, Dam. Oh, samaan sa baag banin mo kasayo pa. Gani dam, nakoy tuyo si mga unta ba kanang nanang kailangan kayo dam ba? Unsa naman pud na Mr. Lem? So, pwede masulod. Sulod ka man ba? Grabe pa makikistorya na si Gawas. Diri lang dapita dam. Kuan madam ba kani akong mangnod nga si Pirino dili mo eskwela. Unya. Nang problema gali ko madam ba kay dili jud sa mo eskwela. Problema man na nimo, dili man na ako ang problema. Unsa day tuyo nimo diri ah? Ay ano lunta man ba kanang manghiram man ta ko kwarta sa imuha kay ako manggod nga si Pirino manggod dili mo eskwela o gulay pang snack ba. Unya, tapos O gali no manghiram ko kwarta sa imuha kay ron maka-eskwela si Pirino ba. pila man day mo ang kailangan? Bisag pila mga 1,000 lang gud madam. Unya, kano sa man nimo bayaran? Mamasayro man ko rong adlaw mga siguro unyang hapon ako na mabayaran. Sa Sure. kalibor man dali na kayo mamasayro Bantay ka. Sa kalibor lang madam bigi para maka-eskwela Pirino ba. Ala. Sabi pang labay-labay na nimong kwarta ba. Tay siya ni dama. Sige. Para maka-eskwela ko manghod. Ayari na, sure Unyang hapon balik ako. Sige. Oh, Bye. bye, thank you. Sa mga Pirino, imo na nang gihurot imong milk dira ba? Wa pa ka naabot sa eskwelahan. Ay, sige lak be, nagdala na kog snack nimo ha. Mo school na karon ha, mao ni watermelon. But abre mong bag be. Mao na imong watermelon ay panghatag sa imong classmate ha. Snack nimo na watermelon, gipalitan kag watermelon ay. Tapos kani boko. Boko kay para umurot imong milk. Kung magsige kag dula sing tanon ka mo ni imong imnon ha. Tapos kani chichirya, mao jud nimong pagkaon, ha? Yang sulod ani o daghan po yung gani chichirya sa sulod o naidingdong. Kapag yun ni ha? Gani nakautang ko sa kung ano, dro, dadaanan niyo. Mag-school ka dito, di na mag-broken ha? Tarong eskwela para mag-proud si mama. Okay, tindog na. Bye-bye, kisa kuya. Ay, dili lang. Fist bump lang, fist bump. Kaw. Bye. Bye. Di na magilak-kilak ha? Apo. Bayad din ko. Ayo, Mads. Ayo, Mams. Ma'am. Matay murag wa may tao. Ma'am. Ma'am, mabayad na ko. Paploy. Lagi. Ito na ko, be. Paps! Paps! Hoy! Saman, buangan ni mo eh. Pitirada ni mo dire. Kita bitaw kang namuga tang animala ka, mangutana pa juga obvious na kay na oh. Buta ka? Kabalo man ko namuga ka, pero posible kay ba? Kay first time na ko nakita si mo namuga. Naunsa naman yung bataan ni, dugay naman ko nagbago. Dugay nagbago nga. Butan mo sa una pa man. Sa una pa man. Sa kung pagkaibalo, sukad na minyo ka. Dako na kay kagkausaban. Alangan, lahi naman ang kinabuhi og pamilyado. Maupo di ay no, pero dili di ka mag-shot ka ron. Dili lang sa kay way kwarta. Kung ay kwarta, Ninos panagat pre. gusto ka makakwarta. Aw, Pwede na po. Nakay patrabaho si mo ha. oh, unsa man na? Dali ra kayo ni. Pero tay sa kanang kabuang nimo ba maatsahan yo tigang buanga ka. Buang, siguro ka. Sure win eh oh. Nanang cash diri oh. Jati, sa man ang trabaho ah? Gikan ko ng masayro, sakit yung bagta kong TL. Magpahilot ako. Hilotar ako. Aw, niluton ra ka? Tara, dito ta. Oh, kadali, ramday anak ka. Diri. Dira ako maglingkod. Lingkod, Ah, lingkod. Una akong bagta ka, kay kapoy kay mamasada ba? Basta kay legit na imong kwarta ha. Oh, kuniti na daan oh. Tarunga ha. Tarunga, dapat makarelax ko ha. Tarunga po nang masahe dira ako. Ang ba ayo pagbuot, hindi ka nagilan. Hindi ars kwarta ni lutinot lang, wanti na. So, tikas na pod.
Okay ra, okay ra. Kuhay ko tubig dito mainom, bi. Tubig mainom? Oh, tubig mainom ka. Ha, paspasabti ka. Gaya po sa tubig, uy. Uhaw kayo ko. Gabriel, ba na ako? O, 5 ni ko. Usa man iwang nilabot sa tong sabot. Bali, ano ko na sa kalibo. Sige, dali ako. Ay, awa. Awa pag hinay po, mura pag nagtala. Mura magbayot, uy. Ginabutan na dira, pagkaon, kanon. Ha? Kanon. Naunsan yung taon ka, oy? Walay kanon dito. Bahaw. Naglungag pa. Naglungag pa, dugaya po na ano. Uy, kunin na lang, bi. Brasin lang kung tail. Brasan? Oh, brasi. Kuha dito ka, bras. Padali lang ha. Pagdali. Saan mo ninyo? Di man worth it sa kalibo. Oh, tara oh. Nangayan na, brasi, kung tail. Uy, Brasi, taro nga. na! Matay po ni Luy Aha ni Mr. Lim. Di naman ni madalag bras ni. Stay wool dapat ani. Grabe, bugal-bugal lo. Kaya ka sa unti, lalangan. Gusto mo kay mamasada. Bawi nga sa kalibo ron. Wala Brasi na. nabot sa sabot. Mahilot ra. Nabot na sa bras at tin. Samang ka. Uy, last na ganin nino. Last na. Sige yung pagluwag diya. Duwa ka tila. Api lang, lapa-lapa. Simuta sabi, ugbaho ba? Binuang ang istoryahan na. Ano ko yung sa kalibo? Simuta sa simuta. Bawa up, tiil ni mo Ay, eh. pagreklamo. Sige na, Brasi. Oh, tama na. Grabe, hilo na kaya kong kuko. Nya, mapasin ako. Salamat kasi mong serbisyo. Matik. Pasin na, muna na yung sa kalibo. Kuha na ni. Oh, yes. Pasin ako. Sige, amping. Ukip ko si Mr. Lim. Mo isir kayong kwarta ba? Bo? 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 Ano man? Unya, nagkita na mo ni Mr. Lem? Oh, dili ka na siya gikan. Maayo. Unya, nasa gihatag kwarta nimo. Oh, tagaan nga sa kalibo. Maayo jud nga tao ni si Mr. Lem. Maayo gani ki nga tao no. Amin ay sa kalibo be. Ha? Nga naman. Iya ning giutang sa ko kaganina. Ang iha dong bayad ihatag daw sa imo. Inutang ni niya sa imo? Oo, ang be. Tikamay. Yati ni si Mr. Lim gipatrabaho pag kanina gipa bras pa ko siyang luyang at ingas ng ugawa. Gisimot pag ginakaw niya inutang na ito niyang kwarta. Sit ka Mr. Lim makita lang tika mo straight gunay mong kulot nga buhok ba? Kung naanaran diskarte ba, aron nga maka-relax tagamay, abi ni Paploy atong kwarta pero inutang ra di ay. So, nasa ko i-introduce nga gaming app sa inyo ha. Mao ni ang una game. I-click niyo na ang link sa comment section tapos click download. Mamili ka dyan. Na-register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Butanin mo dyan ng cellphone number, password, verification code, o referral ID. Din automatic makasulod na ka sa una game. Nagkasi-kasing dula dyan na Dragon Tiger, Color Game, o uban pa. Pero ako, itry ng minds kay likayan rin mo ng bomba, dapat start mo mapilian dira. Kung kung madaogan na ka, gusto ka mag-cash out, i-click lang withdraw, ibutan mo dira mo Gcash account, Gcash number, OTP din, automatic maka-withdraw na ka. Kung gusto pa ka magdula pero nautdan na ka coins, i-click lang ng plus sign, mamili ka dyan, 100, 200, 500, 1,000, uban pa. Gcash yung gamitan nyo, unsa man na-gets ninyo? Kaya kung na-gets gali ninyo, puti kamay, pagdula, ano mo.